nga nagbidyong nagkaon. Kami sabi sa sa malaman lagi ang mga kuanon kananay di mo ko ang mo paliwanag nimo ma'am. Majong hapon dahil sa niingan nga wabay nakabadlong nga nung nagbidyo nagkaon. So kami kay vlogger man ni kanang di man siguro punta makasaog at ang ibidyo nga nagkaon ta kay wa man ta na namastama sa pagkaon, wa man ta nagjaga, wa man ta nagkatawa, wa man natin. Hi guys, good morning. Karon day sakay day mi og jeep padung Kulon. First time na nagsakay og jeep guys kay kasagaran magtaxi mi og di magtaxi hatod mi silang driver. Karon trip na mo mga to sorry mis Kulon ni MM ron. Diya guys, ang garden nila sa una hantod na pa day hantod karon magyapon diya da. Dugay na sila wa nakitang MM. Matiguan si MM? Matiguan na. Like a burger. Akin 65. Kuan. Sa nagkuha og Dita, yan sa ano na ito? Kanalan kong nangyayari sa una guys, bangkahan na nito. Basta guys, mga gali mi, basta na ay mga kanunog kanding, ako doon na yung kaon. Ganahan ko na ng mga pagkaon kuan nga green, mga dahon-dahon. Basta guys, o mga angaling, pinano na ay nagmamay pabugnaw. So napadzi ko ang dessert si Inday o. Wala din yung dito. Unja, mga anday tawag ko ang halo-halo. Na skillet ni halo-halo o. Dan nagihatag na ni isang order. Nag-aso-aso pa. Hi guys, may agi dami sa iso ni Nana. Kamudang kamuti diyan na di agi. Wani lagi mong french fries. Kaya ako sang mga naong kay damas ilang palabas. Grabe ilang palabas sa ilang sala kay agam mang YouTube channel das TV. Guys. At tawa na ang palabas nila oh. Grabe kasunod supporter. Salamat na sila guys. Tug na. French fries. Kag french fries day. Na. Balik dyan na hatog takuan. Hi guys, ito gabi. Basta kami pilkali. Ay, wala na. Hindi. Obre, manuana. Kani, upat na. May tribangan na ni. Uy. Bukusangan? Bukusan malaki. Tipan na na. Tipan niya. Bukusan. Apa tip? May tip. Balihan natin pag mag-tip. Lahat na nawan.
guys, so impake na rin sa among kuan. Mga palinda. So, tanawa naman ni Jopohon. So, i-unboxing naman na yung abot sa lulo. Sugod na rin sa among hinahinay nga negosyo. So, kaning mga tinaton guys, kaya na lagi paabot nga stock, di ba? Pa naabot kan sa Manila. So, undawi pa pa doon pag Cebu. So, amo raman ning gandam-daan kay amo ning tasakay ra kuno ninas ko kuan kana na shipping. Pa shipping sa Tagbilaran nundya among tagbuon po nila kabut sa Tagbilaran kay di na mo madaog. Kami magdadaning pila ni kakati ni ma ja gatazo manikan sila ning uban. So, ipa-shipping ni nila tagbuon na mo dato nagabot sa Bohol. So, mauna mig biyahe sa among bagahe. Noy, kipini Noy. Lasutan terangana mo. Kita na. Ready na. Ano sa Bohol. Ready na gamang negosyo. Karton-karton. Oh. Kada na magbarko. Lagi mahalin. Asa man ang cake ini dah? Jangan dah. Jangan deh. Dah share malam kami. Apa itu? Patung. Woi, bela kan ni. Belum dikalah kan? Kani may bugat pa dito kaya mag-vlog.
Phone number. Cellphone number. I-off na ng cellphone na. A few moments later. Good morning, guys. Nana. Nani mo hagipin niyo. Good morning, guys. Muli na dahil bohol. Nana, thank you. Ano hinakay dahil? Isa hilak-hilak kay. Balik ang siya. Hilak na siya. Yan guys, mag-vlog ko nung siya. Tarawin nito guys. Tingnan sa mong vlog. Tingnan sa mong YouTube. Ramilen. YouTube ko na sa mag-vlog. Di ko sa Facebook. Ha? Bawa, panandahag din mo. Parang kunigid niya. Gusto ko nang nana. Oh, dari. Agoy. Sige na. Bye-bye na. Thank you na. Mama. Kami ay movies so ibalik na muna ha. Meron na. Ito ang nasakyanan. O ito ang nagisakay na sa barko. Ano guys. Bye-bye na. Di mo danggan. No, saya-saya. Nahilak kay negosyanti na karon. Para to. Wala mahilak din dahil. Ha? So, sa'yo naghilak-hilak kay. Negosyanti kay isag na ka. Di na mag... Dili lang ko na sa kuan ha. Sa ka maagi. Oh, asal ka daw? Ana ko ataw bang sa siguro pwede po spinte. Ang IT ko. Para IT ka? IT part? Okay. Dili na ko tapukan mga puti. Umulan naghapon ako. Oh, hello sa dia sa YouTube. Oh. Ina subscribe my YouTube channel. Ha? Tingog. Mau di mag-vlog. Ayan guys. Subscribe ko no gijang YouTube channel Ramilin. Okay, para lato ta tanga to tanang utana. Dani ta suday pero gisakay tag ko ano. Gisakay patag si ban. Sakay shuttle. Unya, asa tanaog ron? Dito Tris. Tris, ato sasakay. Terminal ba? Dani ta naog day og gikan ta og tubigon. Nasa raman tanga hindi naman takatuo din noon na. Bago siguro rin no. Gikan nagiligan Pedro? Takakatong barko. Ah, Pilipinas iligan na mo yun. Din ang pier sa Cebu, pier nini ka. Ito, pier 4? Size. Para ko di ay. Portris, mo din ni day. Sabi na sa to, Portris tayo dito. Parang barko, tatsak Ora bang nagwayag tanan. Parang gawin ito na. Attention sa mga passengers sa lifeguard para tubigon ng mga initially sa Bukla ng Gini pagandang gawas sa boarding gate number 4. Guys, sakay namin. Captain Edalicio Boyonas, assisted by Chief Officer Jose Potot and Chief Engineer Michael Gomimba. Should you need any assistance, please do not hesitate to call any of our vessel crew nearest you. It is our pleasure to be in service to all of you. At our valued passengers, please be informed that booking is prohibited in all areas of this vessel. Thank you for your cooperation. And at this point, kindly direct your attention to the screen in front of you for a clear and safety demonstration. Daghang salamat ug malipayong pagsakay sa Lightcat Global Shipping Corporation, ang inyong barkong Bulano.
pamamangtangan o multa. Daghang salamat. The passage and transportation of pork and by-port products into the province of Bohol are strictly prohibited. For proper disposal, kindly place the prohibited products into the pumping station B. Violators will face penalties and potential legal consequences. Thank you for your cooperation. Panginoon sa kanyang mga kasalanan. Ang probinsya sa Bohol sa tiktong nagalilis o pasagot sa mga karing baboy, mga produkto gikan sa baboy, sama sa longganisa, chicharon, lechon, humba o uban pang pagkaon usog ang marunay karing baboy. Palibot ang ulo sa pang-station din ang pag-isitaw ang A few moments later. Hi guys! Diyan na ko sa Valencia. Ulit na may mana to. So kapoy sa biyahe. Diyan. Kana na ay usa man nun eh. Vitamins. Doon na. Nagsakit na nga akong puso na kanin. Bawang naman eh. Ang gidugo mo ka? Nagagdugo ng gawas gamay ra? Hindi ka naman. Oo, mga na dun na. Di ba di magkasakit ang pusog mga dugo? Anong sakit naman? Kaya din dugo na ko sa una. Magsakit na hindi ko kong puso. So gusto nyo, hindi ka? Sakit ko na isang kuhan, gidugo. Basta, nga ko mo, sakit akong puso mo, ako'y gano'n mo, minda. Ano kayo pagkaan din ako? Gusto ka nagkamuti ron, kaya nagluto ka mo sa tidit. So guys, I'm back po, Valencia na po dyan. Pis nga 1 day ramidad to, naimon ming Martes na minauli kay agamang stock lagi sa panindang MM. Amo panggi kuan. Diya karon hapon basin moabot na tong among kuan to sa barko amo na putong tagbuon. Nagusugod na lagning kusyo kay para makabawi sa mga bayranan. Diya. Na dito yung bus na guys, ang mga baso din ang itagdun. Narito yung bus na nga. Wa ba ko ni nakabadlang na nga nagbidyong nagkaon. Kami sabi sa gansa man laman lagi ang mga kuanon kananay di mo ko angay mo paliwanag nimo ma'am. Mazong hapon dahil sa ningingan nga wa bay nakabadlang ano nagbidyo nagkaon. So kami kay vlogger man mi kanang di man siguro punta makasaog atong ibidyo nga nagkaon ta kay wa man ta na namastama sa pagkaon, wa man ta nagjaga, wa man ta nagkatawa, wa man na hilabti, mas nakasa pa ning hilabot kay sama ning vlogger ta mangita mo sa tagi ka content. Dun sa atong dapat nga i-content everyday. Labi na og kanang naay. Nang kwarta si mami kay nga kwarta mo nag siya nga bisag unsa naman gusta. Oh, makakwarta kay makapalit ni Marjorie diaper. Basta di siya nabag sa rolls. Oh, wala di lang mo labag sa rolls kay di man na bawal lang mag-video magkaon ja. Bawal raman ka lang naay. Tapos katawan kang nini ha. Man bawal na magkaon mag-video ja. Para na man ni problema ja. Kapire what? Kana ding mga vlogger day nga nagluto diha. Nagumag ka nagmukbang. Kaon na samdi na ganun nakasa din na. So pasabot na ko gamay pag kay maraka na ay wa ba ko nakabadlang na nga nag-vlog ko nung magkaon sa na ay ngano makasa di ta mag-vlog ta magkaon. So kami kay nalipay man po ko nga time nga niabot lagi ang anak laki dadto sa nagkaan mi ang video natural kay gusto po ko for remembrance nga katong pizza katong adlaw ning ato janjan dadto nga nangayon sa gudan. Panag sa nabiya sila mo iba ni kuya. Pag sa magkita ni kuya ni Nini andiyan. Oh. So, for remembrance sa paning-aba na ipangbuhat sa ang vlog. So, para makutag panahon, uy, kaniday kuan January. Ay, February day. February sa batong pizza, 9 siguro, 10. Nagkita din yung dyan sa Cebu. So, for remembrance or for kanang earnings. So, double agahang purpose nga nangaan mi nag-video kay. Ako pag
Guys, kasabot ko nga ganong waka uni sila mami sa itong Lunes na di. Text man, chat man po Manila dani kay every time mag-chat man ko guys. Maigo ba to sa bao-bao? 5 kayo na to? Basta wait out.